Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Happy Easter ninyong tanan. Happy Easter. Ay nakaabot bitag Easter Sunday, way siguro makaabot pa ta sunod tuig. Pero sagdi lang kay mabanhaw raman sadta. Mao ni ang mensahe sa Easter. Why kamatayon para sa dunay pagtuo sa Ginoo. Amen. Amen. Na siya. So ay namo kahadlok mga grand choir, iguman ninyo kanta ron, indot ra ba kay mugtingog, o mga matay na mo unya, siguro na mong mabanhaw. Mao ni ang atong gisaulog karon, ang pagkabanhaw sa Ginoo, ang kinadak-ang pagpakita sa gahom sa Dios, nagibuntog ang kamatayon kuyog sa mahal na Birhen Maria. Muna, uban kanila padayon tang magampo alang sa pagkahunong na niining pandemic nga gianto sa tibuok kalibutan ug ato sang iampo padayon ang ato mga katawhan nga nagsigiro paningkamot sa pag-atiman sa mga nanginahanglan, labi na gyud sa ato sang mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako parang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Dios among Amahan, magbubuhat sa tanan, karon mao ang adlaw sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini mao ang buntag kanusa ang nabanhaw nga Ginoo mipakita sa iyang mga tinun-an. Naglipay kami uban kang Maria, ang inahan sa imong anak, kay siya nga nagpakatakos kang Maria nga mahimong iyang inahan nabanhaw na gayon. Itugot ng among kasaulugan karong adlaw, mahimo untang pasiuna sa langit ng bangkete nga giandam alang kanamo sa among Ginoo nga nabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Niadto siya sa tanang dapit, o giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa cross. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanang mga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug muambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero, si Kristo nga walay sala, ngadto sa Amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panagway. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea muuna kaninyong paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami intaw kaluyi. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ikaw, o Ginoo. Human makasulti si Jesus, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo.
Sakto ba ang tubag ni Hesus ngadto sa babae nga niingon, bulahan ang babae nga nagsabak kanimo ug nagpasuso nimo. Yang iya hinong tubag siya, mas bulahan hinuon kadtong sa to? Kadtong namati sa pulong sa Dios. Unsa man ni? Panginsulto ngadto siyang inahan o pagday? Ang makatubag, nagaan ako Easter prize. 1 million. Ang sabi na, pagday o paginsulto? Nga naman. Damaw na naroon. Be, ikaw kuno inahan ko no be. Ingnon ka, pag-graduate si mong anak, summa cum laude. Nya, ikaw inahan, graduate ra ka grade 6. Imong anak, graduate og summa cum laude sa medicine. Nya, pag-abot na dito, niingon na yun ang usan imong kabiga, pag abot nas congrats, isip, sus, bulahan nas imong inahan. Nya, mingon ng imong anak, mas bulahan gito mo graduate og summa cum laude. Ang sawan, kayang tinuod ba ya nga naminaw sa pulong sa Dios nga klaro gyud kayong gasangyaw ani si Kristo ba ya? Siya ba ya mo'y nagsigig paminaw sa pulong sa Dios? Matud pa niya, wa gyud ko'y gibuhat gawas sa gisugo sa akong amahan kanako. Kining tanan pulos ginisugo sa akong amahan. Di mo ra ang iyang giday, ang iyang kaugalingon. Di ba? Panginsulto gyud tong Maria. Sa oyong una ko, dili. Dili. Ay mo ko yun pare, di ba gabaan yun mo. Bitaw, sige, oyon ko ninyo, pagdaig to ni Maria. Nga naman, kaysa wap mo abot si Kristos kalibutan, wap siya matao, si Maria, nagtuma na sa pulong sa Ginoo. Kung di tungod sa pagkamatinumanon ni Maria sa pulong sa Ginoo, nga wa gyoy kondisyon dili unta mataw si Kristo. Nya nganong niingon mas Kristo, mas bulahan siya nga naminaw o nagtuman sa sugo sa Ginoo, iyang gi-describe kinsa ang iyang inahan. Nganong nabulahan si Maria dili tungod sa iyang pag-anak ni Hesus, isip tao, kung dili sa iyang pagdawat ni Hesus isip pulong sa Dios. Kamo, mudawat mo sa pulong sa Dios? Mudawat o musupak? Di kay mo mudawat, alaot yun mo. Mudawat gani mo o musunod, bulahan sad mo. Kay gideclare man ni Hesus. Nang lita na ingon si Hesus, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Mudawat mo, musupak. Sige. Ang anaw, ay dokor nga wala sa nilabot pa dito yun. Ano pinansa na ngayon anak? Okay, mudawat mo na, dili. Tuwa dito, dawat. Ningon si Kristo nga, higugmaa kadtong labing ubos. Ang labing ubos mo'y higugmaan. Okay, mahigugma mo sa mga adik. Labing ubos man gina sa itong katilingban. Gipamatay naman gani na. Gipamatay eh. Yan, nahigugma mo na. Wala na sa tingo. Wala din na, tabulahan. Ningon si Kristo, ang kasaligan sa gamay nga gasa, kasaligan sa dako nga gasa. Ang dili kasaligan sa gamay nga gasa, dili sad kasaligan sa dako nga gasa. Kamo, mga babae, labi na gyud, kasaligan mo sa inyong kilay nga inyo nang giatiman o inyo na nang ikis-kis. Hinatag mo mas Ginoo, gamay ra kay na. Hinatag mas Ginoo, kasaligan mo. Kasaligan mo sa buhok nga gihatag sa Ginoo kanang kolor, gamay ra man gyud kay nang kolor. Pero ningon Dios Kristo, ako ray makapaputi ug makapaitong sa inyong buhok. Be karon, wa na ninyo usbang colors inyong buhok. Mao na.
Kanang mga panit nato, kanang atong panit, hinatag mo na sa Ginoo. Siya sa color ana, na puti, na brown, na itom. Siya color na yellowish, lain-lain lang nag-color. Siya din ang color ana. Wa na niyo patatoi karon. Way tato-tato diha. Mao na, nabuangon mo. Kanang cells of the body, labi na gid nang gitawag nato mga reproductive cells. Kana bang makapahimong bata, kasaligan mong muatiman na ng inyong mga reproductive cells o inyo na nang isigyag inom og mga pills aron lang yun mga matay na aron di na mo manganak. Sige. Mao na. Kanang inyong fallopian tube, labi na gyud mo mga babae, kamo sa mga laki, kanang vas deferens, kanang agianan sa similya. Wa na ninyo putla ron. Wa. Congrats, kanang nga putol, impierno na gyud mo ana. Inyo namang giputol. Ang inyo sang connection sa Ginoo nga putol. Kaya di man mo kasaligan, na igihimos Ginoo way putol-putol, putlon gyud unsa man na kurente, nga wa kabayan. Inyong putlon, sama na connection sa telepono, inyong putlon. Dioy, that is fallopian tube, that is vas deferens, that is a very, very vital part of the body and very vital part of life because it is a channel of life. Without it, wa gyoy bag-ong bata nga mataw. Kitang tanan, utang na nato anang maong tube. Kanang vas deferens o kanang fallopian tube. Utang na nato nganong nanggawas ta karon. Nya karon atong putlon nga buangon tang dagko. Wa ka kauna-una nga diha kaagi ana, ug wa pa na waon ta karon. Hilom lagi mo. Unya, di mo hunong og siging sex, manginom pag yung tambal, hangtod mga matay na lang hinoon. Inuman ang tambal para lang yun makasex lang yapon. Unya, putlon ang agianan sa similya. O sa mata, yabag na yun kay dastanan. May panghayop, may pangmanok. Kaya wap ang magpalahigid. May pang-iro. Kay gilaygid. Nya, ang iro mo gasulti ato, nga laygita ko. Oy, ang mga tag-iya, gipatakdan ang iro. Ang iro, wag ginay, kuang-kuang sige rin nagpanganak ng mga itoy. Anak, daghang yung mga itoy. Ay, laygitong sa doon. Patakdan yun sa kabuang. Iro, matinumanon kayo, kanang mga hayop. Mutuman gina sa sugos, Ginoo. Kana lang isda. Magkuhan na sila, magsisab. Agas-agas na ilang kuhan, ilang mga similya. Wag ginay hunong. Ang tao, mga buangon kayo. Si Maria, nahigugmas kinabuhi. Bisag wa siya hilabtig laki, musugot siyang mamabdos. Kamo dihang mga babae, na siging pahilabot, musugot pa mong mamabdos. Si Maria wa hilabtig laki, ni sugot nga mamabdos. Kamong gasigig pahilabot, sugot mo, nga mamabdos mo sige. Tubag. Kamu sang kasigig panghilabot, musugot san mo, nga magsigi sa nagkamabdos, mugos ra ba mo? Diyan ba mo? Hasi-hasi, diyan. Unya, di mo sugot og daghang anak, butangan day kondom, tangan day anak kung sa panay pamutang, ay pangpari, wa mamutang. Kaya wa masad ni manghilabot. Asa ba, magpahilabot ba mo diha? Bitaw, mga igsoon, daghan kay sugo ang Ginoo nga kun ato lang yung sundon, maghatag og kabanhawan sa atong kahimtang. Kini lang atong pandemic karon, dali ra kay ning ayohon sa Ginoo. Gisulbad magis Ginoo ang kamatayon, kani pa bang ni ang sakit ra? Pero ngano wa man masulbad kay mga masinupakon kay ta sa Ginoo. Ingnon tas Ginoo paghigugma ay kamo, magkinusmuray gyud. Kuno, lingi ako no ng inyong tupad. Sige, lingi ba? Sige, pahiyomi. Ay, wala kayo gisulti, smile lang, smile. Gitangtangay mong maska diyo. Smile ko na rin. Sige, kana lang imong tupad. Practice ba? Kaya kung di ka ka-smile, ana, buutan kay nastanan, ni mata gani nagsayo, aron lang yun mo simba.
Labaw na kang di maka-smile atong siging libak nimo nga way simba-simba. Okay, practice. Okay, ang mulingi, malangit. Sige, gina. Ready, set, go. Okay, smile. Ingna, Happy Easter. Ingna ko na. Happy Easter. Happy Easter, Brad. Sister. Nagiuban na. Huwag yung mulingi. Ang sama mo diyan, mga bungol o mga patay. Muna'y kuwang nato, wa tay pag-igsuunay. Si Kristo nang igsuo nato ug nagpakamatay para natong iyang giangkon nga iyang mga igsuon. Kita, unsa may buhaton, magpakamatay sa ta para sa usag-usag. Wa na unta nang pag-iyahay, pag-igihay. Muna ka nang inyo mga agianan diya sa inyong daan. Padak-in na. Aron di na magparking dirisda ng inyong mga sakyanan. Kay karon lang pag motorcade nato, naagi mga parts nga lisod kayo iagi, kaya mga sakyanan sa mga namalit og sakyanan naagi parking sa daan nga pitos na kaindaan. Wa say mga batasan nganong naagi parking sa daan. Mao din ay parkingan ang daan. Ha? Pagpalitin yung sakyanan, mo na inyong i-commit dito sa LTFRB, nga anha mo mamarkings dyan. O, ito ba? Waoy, ang imong gisaan ito nga naa kay parkingan o wa kay parkingan, di katagaan o approval. Mag-picture-picture pa mo dito sa inyong parkingan, nga dito ra sa inyong silingan. Nga naman, tungod kay kinuralay na tas atong mga agianan. Di nakalusot dito sa unahan, kay imong gikural kay ako ning yuta. Mao ba gunay sugos Ginoo ang pagsigig pagpamangkon? Ang mahal nga Birhen Maria, wa man gimangangkon siyang anak nga gipatay sa iyang mga kaugalingong katagilungsod o kadugo. Tungod kay kanang maong kamatayon, maghatag og kabulahanan nga gitawag nato pagkabanhaw. Ang ato sang paghinatagay, maghatag sa nagbag-ong pagkabanhaw, huwag tangon sa Ginoo kining COVID. Maluoy ang Ginoo nato nga naghigugmaay, di siya motugot nga atakihon tas yawa pinaagi aning COVID, ug sa mga yawanon nga mipahimos aning COVID. Gipangwarta na tagmaayo karon tungod aning COVID. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak mabugtong, Ginoo nato, nagipanamko sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mapaubsanon ug mahigugmaon natong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa Amahan diha sa pagpataliwala sa mahal nga Birhen Maria. Muingon kita, nabanhawng Ginoo, patalinghogi kami. Nabanhawng Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atua sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo.
nabanhaw Ginoo patalinghugi kami. Alang kanila sa dili makiangayong paagi na hikawan sa ilang kagawasan nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo Patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay, ilabi na ang mga gipamisahan karon nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusan kinabuhi uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo patalinghugi kami. Makagagahong nga amahan ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi sa nabanhawng Ginoo nga nagahari hangtod sa kahangturan. So kadtong gustong magpasalamat sa Ginoo sa iyang pagluwas nato, pwede ninyo ipaso ang inyong mga pasalamat pinaagi sa paghatag o paghimog formal offerings.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa kay magmaya sa kanalan, alang usab sa kapuslanan ug sa inyong santos na Dios. Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo nga nagbalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak, magsantos unta niining mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw nga among gihalad niining altar. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit sa pagkabanhaw sa imong Kristo. Gipuno mo ang bulahang Birhen Maria sa talagsaong kalipay ug sa katingalahang paagi gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diha sa pagtuo nanamkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog nga pagtuo naghulat siya sa adlaw sa kahayag o kinabuhi kanusa ang tibuok kalibutan magmaya human mahanaw ang gabii sa kamatayon ug ang kabugason magpuno sa pagkahimugso nga simbahan sa kalipay sa dali nga pagsugat sa iyang way kamatayong Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay sa Paskos pagkabanhaw. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos gayon ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw o mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo.
Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya og sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og miday, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan maulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug sa mga martir, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa ug si Jose ang among arsobispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay o ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. So karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Happy Easter. Easter ya.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, ako ang iyong palawat kanino, ang walibangunan lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Inahasa kuma, tuburan sa kaluon. Paglaong ka sa nagsubo, iwag sa makasasala. Tugog ka sa kaagop, malubong nga inahan. Daigon ko ikaw, O Birhen Maria. Kantahan ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Daigon ko ikaw, oray na sa kalangitan o inahan sa manunubos ikaw akong gimahal. O Birhen Maria. Nagpakita ka sa Kuvanera, aron ang kalibutan maluwas. Inahan sa gugma, tuburan sa kaluon. Paglaong ka sa nagsubo, iwag sa makasasala. Tugog ka sa kaagop, malubong nga inahan. Daigon ko ikaw, O Birhen Maria. Kantahan ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Daigon ko ikaw, oray na sa kalangitan o inahan sa manunubos ikaw akong gimahal. O Birhen Maria. O Birhen Magampo kita. Ginoo, kining sakramento maglig-on unta sa pagtuo sa among kasing-kasing ang anak ni Maria ni si Jesucristo, ang among gisangyaw nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao, magdala unta kanamo
sa kinabuhing dayon, pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw, kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mopaangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-od sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulay dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahigawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Easter joy, kanang kalipay nga dili nagyudta mahadlok mamatay kay ngano man mabanhaw rata. So ato sang pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad nato dinhi nga andam mamatay. Hangtod karon wa pa ni sila ito kadaghana, no? So ang atong mga barangay officials, barangay tanods na nag-manage sa atong parking, sa atong traffic, hangtod sa atong motorcade, salamat nila sa atong mga frontliners, mga lay ministers ug atong KOC, sa atong mga youth, sa atong lectors o kantor, sa atong mga sakristans, sa atong mga personnel dinhi nga naghago sa pag decorate aning atong lugar, pagpanglimpyo, sa mga nag-operate sa atong sound system, sa ato sa dinhing TV monitors, sige kapaw niya sa tanan nga nag-decorate kaning niya, nag-decorate ani wa pa ni siya tugro nang buti ba kani siya man mamatay og sayo. Pero mabanhaw lang tingali gyapon, no? Wa kita nito ning nag-decorate ani. Niya ang atong mga
katawhan nga i-donate sa ilang mga kwarta arang sa ato mga gastuhanan karon, labi na gyud sa ato mga pagkaon. Ay kanisang sigig alagad mo kaon sa di sila. O atong pasalamatan. Labi na gyud ang atong Grand Choir, ang San Vicente Ferrer Grand Choir. Nga pa sa ni sila yung mga to, gamot nakailis na ba ni sila pero ighuman na itong misa, mag-practice na po din sila. Abot, di ba kaabot pa ba kani sila sunod Domingo? Pero daghan ang naghago, no? Para aning atong kasaulogan nga malampuson kayo. O sa atong mga offerers karon sa ni-offer, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga si Mr. Lowell o Mr. and Mrs. Lowell Arangis and family. Masipang pakpak ninyong tanan. Happy Easter! So doon natay dako nga event karong hapon. Ang atong misa gikan sa hapon kana ra gyung alas 3 sa hapon. Alas 4. Tanawa di ba bunga na nis pagkawito. Alas 4 sa hapon ang atong grand opening sa 500 YOC, Year of Christianity. Dungan ni Tibok Pilipinas, misa alas 4 sa hapon, karong hapon, ha? O buhi pa mo, balik-balik pohon. O patay na mo, ang inyong kalag, at least mo tambo. Bitaw, mag-ampo ta na magbalampuson ang atong himuon activity sa opening o kiniuntang pagsaulog sa 500 YOC, mahimo gayod nga malampuson. Nya, mo ending atong kasaulogan ini ka March 2022. So 1 year gini, daghan kay mga activities na pagitay mga parish jubilees. Abangan ang susunod na kabanata. Unya, kato din akong giingon na naay promo para sa atong Hope and Opportunity Slots, katong 40 ka expenses na inyong gi-fasting so sa Kwaresma, pwede na to nyo i-remit karon. Makaangko na mo og 1 slot. Muragwa may nalipay. Muragwa gini abil sa promo, no? Pero nabi ay pipila. Congratulations. Na ini-donate og nihatag og 300, na inihatag og 500, na inihatag og 1,000 tungod sa iyang gitigong-tigong nga iyang gi-fasting. Salamat kayo. Apil na sa tong uban nga naagani uban nga nag-fasting sa ilang pag-inom og beer. Nakahatag og 3,000. Sa kanang inom lag beer ba? Wa turon siya muborot ang iyang atay. Naaginiingon nga ako ning i-fasting father ang akong pagtaya aning swertres. Nakahatag siya 5,000 tungod anang iyang paghunong og taya sa swertres sud sa pila ka semana sud sa Kwaresma. Kamudia, siging taya, sige lang yan pong pilde. May pag inyong ihatag dire, no? Kay siguro yun mong malangit. Bitaw, salamat kaayo sa ato mga donors. Mo-update lang o niya ako sa nahalin na mga slots, ugma ng adlawa. Di lang sa tanan to i-appeal karon kay enjoy pa man kaita. Ugma na lang nato i-update. Salamat kayo. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Happy Easter.
Ang hirap.